kuya og mga pusing mga idol oh. Kuha ng kalo. Oh. Kuya kay mga pusing mga idol oh. Nami diri Sala mo sa video ba na ida? Granis mga nami diri sa kaingin ni ano, paring Edgar. Muni mo kaingin diri pre. Oh. Buksan mo pre, patabang ko bukas pre ah. Subukan Ah, na pre siya. kang bugas. May kitang pugas oy. May kitang pugas Okay pre. lang na basta kabalo kang bugas. Pwede Oh. pa dyan po nga mga pili. Basta lamig sudan ha. Ay, natural. Basta bukid manok gina. Ako'y kalamiya mga idol. Ay, Ay lang kong suldi pre. pwede. Kaya ang tagapatag, manok ko na baboy-baboy na sila ito. Oh, Baka gani. kita rin sa bukid, manok na ta. So mga idol oh, yang maisan mga idol oh. Ay yang bagong harvest mga idol oh. Bagong dinauban. Bagong dinauban mga idol oh. Okay, pungsan ang mo. Ay nga man ang kinabuhi diri sa probinsya, sa bukid-bukid. Ah, mga idol. Manginanglan mga buhi kita. Pagsuk makaon para Paring Joe mga idol. Amo ning giadto diri. Kay nanawag siya, nalo nilungag kamuti. Pag abot diri, ipakaon ra mamigdukot. Ah, dukot. Wa magani kini kaon ako man nakaon no to. Dukot man. Ang kalamiya sa gulay og kan bulan. Ang dukot tambal as pas mo. Tawas pas mo. Oh. Tambal upaw. So mga idol mga duha mga idol oh. Oh, nagbola-balan mga idol. Ano mga idol oh. Diri may mga idol. Ano yung mga kalipay diri mga idol. So salamat kay mga idol sa panood sa mong video mga idol oh. Trawa. Oh. Ano mga idol. Ayaw pre. Ay, ala kadakong ulan. Asa? Allah, kita kababaan ni ron. Oh. Allah nakuha dito. Trawa mga idol oh. Nah, Ulan na dyan sa'yo. puti ng langit mga idol. Ulan na mga idol oh. Tanawa. Nah. Ulan na. Saon ni ron. So gituyok na kong kamera mga idol oh. Nah. Aulay. Oh, nah hinihinay mga idol. Tama rin Jo. Oh, Lara. ha? At taligsit na ulan na dyan. Ulan na gani oh. Ay, kadok ulan. Oh. Aba, wala problema na naman tayo pasilungan di balay. Nah, usap din na. Usap din bayag pa rin Jo, tra oh. Oh. Sus, Oh. adlo kong tanga. Bahalag. Og maundang maulan siya, og bapa mundang, bata muli. Dadlo ko ni isla. Mga Problema magagawa mo idol. sa sawa. Gani. So, mga idol. Buhatong bangko, igwapo ni. Ulan na mga idol, puti na mga idol oh. Ulan na kita. Oh. Ah, ulan na dito. Ha? Ulan na dito. Nya kay buhatong bangko ba. Saan mo na yung magdala pa rin Jo? Buhatong bangko dis may balay oh, bago. Sali kay gwapo kag balay. May lang. So thank you for watching mga idol.